Ang relasyon sa tao ug sa Dios napalig-on pinaagi sa mga sakramento. Apan matod sa Catholic Bishops Conference of the Philippines kun CBCP, dili igo ang pagpahimulo sa mga sakramento aron mapalambo ang relasyon sa usa ka Katoliko ngadto sa Dios. Matod sa CBCP, ang mga sakramento gikinahanglang ubanan gayod og mga lihok nga nagsubay sa ehemplo ni Kristo. Si Kristo kinsa miabi-abi sa mga bata, mitagad sa mga balo, naluoy sa mga masakiton, sa mga gisalikway, ug bisan gani sa mga tawo nga wa mutuo kaniya. Matod sa CBCP, aron mahisubay sa mga tunog ni Kristo, gikinahanglan usab kitang magpaduol sa mga naglisod ug naalaot. Sa Holy Communion, si Jesus mihatag siyang kaugalingon isipan. Sumala sa CBCP, ang baylo ni ini, kita magpaduol usab sa ato mga kaigsunan nga gigutom aron hatagan sila og makaon, gugma ug kaluoy. Dinhi sa Pilipinas, dili lisod pangitaon ang mga tawo nga naglisod. Sila mao mga libod suroy, ang mga way gahom, ang mga gidaog-daog, ang mga biktima sa inhustisya, mga masakiton nga way ikapatambal. Sila kadto mga tawo nga mangukay og basura aron lang makakaon. Kadto mga nabilanggo nga way sa way mga abogado o mga tigula nga gipasagda na lang sa ilang pamilya. Sila mausab kadto mga makaluluoy kaayo og kondisyon sa panarbaho o mga tao nga naputos og utang sa mga tigpatanto. Ang Relief Rehabilitation Unit kon RRU nga sakop sa Caritas International, ang humanitarian social arm sa Simbahan Katoliko, usa sa mga gitahasan sa CBCP nga mutubag sa mga panginahanglan sa Kabus. Ang Relief and Rehabilitation Unit of the Archdiocese of Cebu, natukod ni siya sa atong talahuron nga Arsobispo Jose Espalma, niadtong panahon nga din mihasmag ang bagyong Yolanda dinhi sa atong lalawigan, labi na dito sa norte, no, sa Sugbo, niadtong Nobyembre 8, 2013. Giubanan sa NASA Caritas Philippines ang Relief and Rehabilitation Unit sa maong taha sa pagtabang sa mga tao. Sa unang bahin, gihimo na mo ang pagpanday og mga panlantaw ug misyon sa maong unit sa Archdiocese. So didto natagik na mo ang among vision mission nga nagkanayon, a Relief and Rehabilitation Unit of the Archdiocese of Cebu, journeying together with the communities towards integral development. Gisubay namo kining maong panlantaw ug misyon diha sa nalatid sa Second Plenary Council of the Philippines number 137 kabahin sa Church of the Poor. Nahinumduman ako ang akong nakatunan sa teolohiya kabahin sa kalahian sa mga pulong tali sa Church for the Poor ug Church of the Poor. Ang Church for the Poor nagtudlo kini nga ang simbahan alang sa mga kabus. Kung atong sutaon ang dynamics ni ini, ang simbahan igo siya nga muhatag, mudapig o mulaban alang sa mga kabus. Apan sa kinabuhi ni Kristo, wala baya lang siya mihatag. Dako kaayo ang gipakita ni Kristo dinhi kanako. Nakig-uban siya ug nagpakataw siya alang kanato. Busa, mas mihatag mi og dakong importansya sa laing panghuna-huna nga the Church of the Poor. Kung ato kining hubaron sa pinulungang Sugboanon, ang simbahan sa Kabus. Gipakita dinhi nga ang simbahan usa sa mga kabus. The identity of the church is with the poor, not for the poor. Sa katapusan, igo ragayod kaming nag-empower sa atong mga igsuon nga kabus nga anaa sa ngilit nga habig sa atong komunidad. Mao nang nailhan ang RRU nga tighatag ra in taon og balay or CR. Makaingon ko nga tinuod og sayop kana. Tinuod tungod kay ang Artsidyosesis sa Sugbo nakahatag baya og 600 ka balay o 5,000 ka
ka 5,000 to 10,000 ka mga CRs ug labaw sa tanan nakahatag po ta og libuan ka mga livelihood programs ngadto sa atong isig kaingon didto sa norte. Gikan kana sa mga funds nga nadawat nato gikan sa Caritas International Members Organization nga gipanguluhan karon ni Cardinal Chito Tagle. Pipila kini nga mga pamaagi nga ang simbahan nagpanaw uban sa atong mga kaigsuunang kabus. Nagpanaw aron mapasulabi ang giya sa pagpakabana sa usag-usa. Nagapanaw aron isip usa ka katawhan sa Dios mubarog kita nga malampuson.